balita sa international. Gipahibaw ni US Vice President J.D. Vance ang pakyas nga makigpulong tali sa Amerika ug Iran sa pagkabot ug kasabutan samtang siya mibaya human ipresentar ang giingong final and best offer. Bisan pa niini, giingon ni Vance nga gihatagan gihapon nila og panahon ang Iran aron huna-hunaon ang maong proposal. Una nang gipahibaw sa Amerika nga ihunong una ang pag-atake uban sa Israel sud sa 2 ka semana aron hatagag higayon ang negosasyon. Matod pa ni Vance, ang nagunang panaglalis mo ang issue sa nuclear weapons ug tanong gihimakak sa Iran nga nagpalambo sila og atomic bomb. Ang negosasyon gihimo sa Islamabad, Pakistan. Isip kabahin sa paningkamot nga mapalungtad ang temporaryong ceasefire ug malikayan ang dugang tensyon sa rehiyon. Bisan pa sa kapakyasan, nagpadayag ang duha ka nasod nga posible pa og padayon ang pakigpulong aron masulbad ang nagpadayong panagbangi. Kasikas Express balita